Sudah ba kayo? Tolo-tolo. Tolo-tolo. Oh, Bailag daw eh. Hindi mo tagot ade, tayaon. Naglalis mo dire kung tabang ba or kanang parat. Ikaw, tira. Parat. Ini ay. Yo, what's up mga gaon? Wow! For today's video, natay bisita mga gwapo. Wala grabe. Wala grabe. Arawa gaon! Sudah ba kayo? Tolo-tolo. Tolo-tolo. Oh, dire. Oh, bailog daw, bailog daw. Bailag daw eh. Okay, kilo to si Marjon okay. Dundun. Bayang. Okay yan. Ah, dari baby. Dari na ko na. Gusto mo, baby? Sipok. Ya, ako kuya. Excuse me. Kaming baker, sipok kayo lang. Amigo. Cute na ginagawa. Hindi na ginapagkita mo. Naglalis mo dire kung tabang ba or kanang parat. Ikaw, tira. Parat. Oh. Ini ay. Wala. Murag kiro. Paningot ko ba? Sige ba? Kambal na subo. Tambal mo. Kambal na. Hindi lagi hang. Sili mo. Tamat ko buwan ang yun. Kami mayroon kami. Bigo, dili di mo niyo. Ano ko to pumayo eh. Grabe mga gaon, ngahanga mga gaon. Bigo na ko. Bigo. Hindi na ko tituba. Oh mga agad, pili na taron sa atong barbecue ha. Tag 25 rang hiwaan ni ha. 25 pesos. Ako yung kumpra na. Stribok. Oh my god, kuha na ta Magpalagat. Ligat. Pagkanal. Ngilngil kita mga bisita oh. Ay, dawata ko mami, kay masama si Sisi ha. Dako genggo mo tari. Otot ra mangguro kanila ni Rondon og nila ni. Kumura mo. Kugmo. Lah. Agoy, boss. Wala. Kani, kuguso gina nimo. Ano ray? Matag mahog. Hey, kono dia. Dara. Sala. Kurang sala. Sala. Ala, grabe mo rin. Yeah, Kautan. Pagkugos. Dara rin mga bisita na itong mga gwapo nga gaon. Doon, dara mga gaon. Dara. Hey, Prinsi. Hai. Udah suka deh. Oh, larga na mo. Mga gwapo na. Wala, grabe. Gusto mo kang bugsay ginawang kuya? Mga gaon. Bugsay, nagtarong na. Ang laot nami. Iwas na yung bugsa. Mga kalambat. Mga kalambat. Kalambat, paglarga nami. Pandara ng washing machine. Idol, chasi. Gwapo sa ko na. Tayo. Kuya Richard. Brother, ako nakagwapo. Daddy ko na, daddy. Ayaw, sakay. Ilan sa mo? Uyuan. La, tuyok na. Ala. Larga. Okay, bulat. Tagayo. Ala. Abot na Marabilia. Sa Marabilia rata-rata nagpisto kay Way ka oro isda. Dira. 6 ron.
Humagan, bukan na. Grabe, lamya larang. Nilarang ay. Masuk din na. Oy, bago ko. Ligo ta mga gaon. Mga ligo ra day. Murag dagat mga gaon eh. Grabe, kanindot nga rin mga gaon. Nindot na. Yung mga tinaw sa mata nga rin mga gaon. Nindot na nila ng basri kay puti. Sa Marbella kay Paldo. Ang mata, pando ang mata. Ang mata ka. Awa. Grabe na, naglinya. Oh my God! Eating na! Wow! Nagsugod ang kalamig, isna presko, diretso na salamin. Pero nga niya. Kinilaw sa bukid, Ay, bihago. Ang bihago na mapalapit ang mata ba? Ha? Palapit ang mata. Kung nila kay tanaw-tanaw. Inito eh. Kana ginoon. Tuwa ko ka. Nahurot ang buboy di ay. Dagan na bro. Bro. Dagan na. Dagan na. So ta ba? Doon sa ulit mo patay lagi kay kagnaong lagi. Ang bayana. Taon, Milani, taon. Hang na. Oh. Di ba pwede mga bata? May kaysa Marbilyaw. Muna eh. Bilya ba sa kuwan? Tao eh. Oy, mga on! Mas kaliros. Tawa eh. Ay, mga ano na yun, namigay ko sila na ba? Dibe! Namigay ko sila. Jibi! Ali ba kay lami ko sunod lang dyan? Bambok lagi. Bambok. Dibe! Dibe! Wala na po TikTok. Ingon ni mo migo ni mo kaon. Lami mo puro na ito talaga. Wow, perfect! Gagi! Bos bokoy. Dam, wala ka dam. Halang man gani, okay ra kayo. Obay-obay gid may damo. Sobra pa sa hapon, sa kadakaon mas mudaghan Banga. Banga wa tubo. mga memorya. Sabi oh. Sili. Dibe. Ayaw na Sili, kau sili. paglangan, subakin nila. Guys. Naghang sili, always pili. Mahal pero lamen, only ang truth. Agoy. Na. Nasirig ang tanaw doon. Sili. Lapon mo ba? Ha? Angkas. Nabawa ang kahang kita. Magkambrot lagi be. Grabe silyo. Dito na karan. Dol. Dol, lahi lang karon ar. Lahi lang karon. Oy, si Ar ba? Wagin malingi ba? Lagi. Ar na ka? Ha? Oh, Ar malingi. Ar. Bilib kay ko ni Moron di ka mulingi. Oo. Pwede na malingi para mag-flat ba? Ano ba basa ka ba tuloy yun matay? Lah. Di lagi grabe ang mo pa. Kwan din nun, maintain hasta pata. Ha? Kuha oy. Bayaw. Ina hasta pata kuha oy. Grabe na lamoy hasta. Ama ko. Wala na kabukwa ni. Marami na aming huli. Marami na. Kuha ni tan. Lo. Kumusta ba GB dia? Ano nang walang huli.